much dear, alma mater that we love, thy banner be unfurled, wherever we may be, as sons and daughters true, we pledge our loyalty. We shall fight for thee, we shall die for thee, true always forever be. Oh dear, dear, Dili babag ang kapit-o sa pagkabot na sa kalampusan, basta anaa kanimo ang kapursigido o paningkamot sa kinabuhi. Kini ang gipamatud-an ni Jenny Rosa Linayon Minsidi nga taga Mambatangan, Manolo Fortich, Bukidnon. Ang amahan ni Jenny ang usa ka construction worker, samtang ang iyahang inahan usa ka health worker sa ilang barangay. Sayod banta nga pilalay sweldo sa construction worker dinhi sa Pilipinas. Trabaho nga bulad sa init o gamit sa labihan nga kusog. Apan sa matagdawat sa sweldo, igo lang o kasagaran, kulang pa alang sa mga bayronon sa tubig, kuryente, pagkaon ug uban pa. Dili ikalimon nga ana ang respeto sa mga tao sa mga barangay health worker. Sila ang frontliner sa pag-atiman sa panglawas sa mga tao sa ilang barangay. Apan pait lang kay ang madawat nga honorarium pertira yun intawag gamaya. Apan swerte lamang kining maong construction worker o barangay health worker. Gumikan kay may anak sila nga wala nagpadala sa kalisoda. Sanglit gigamit pa kini nga kusuga aron tuplihon ang pagpaningkamot. Sugod pa lang sa elementarya, consistent honor na si Jenny. Busa may nagbukas nga scholarship alang kaniya. Di nagpasabot may hagdanan na nga napurma alang sa pagsakmit sa iyang pangandoy. Sumala ni Jenny, taliwala pa man nga may scholarship na siya. Apan naglisod gihapon ilabi na sa mga bayronon sa eskwelahan ug allowance matag adlaw. Busa nagresulta sa daghang utang sa iya nga mga ginikanan. Nabugatan yun sir sa finance sir. Kay ang kuan sir, ang scholarship is kanang kulang ra gyapon sir is magbayad ra gyapon mi sa eskwelahan, then sa allowance daghan pa gyud gyapon expenses sir nga kanang dili kaya ma-cover. Unang nagkautang-utang gyud mi sir. Ang maong mga kapaita ang nasuklian dihang si Jenny ang nahimong top 3 sa licensure examination for criminologist 2023 resulta. Ang akong plan karon sir is return service. Gusto kong magtudlo sa COC if given the chance. Madawat ko sir dito. Gusto kong magtudlo sa COC sir. Plano ni Jenny nga magtudlo isip return service sa Cagayan de Oro Finma Education Network diin siya naggraduar sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Gipasalamatan ni Jenny ang tanang mga tao nga nahimong kabahin sa iyang kalampusan. Pasalamatan ako una sa tanan ang labang makagagahom ang Ginoo kay kung dili tungod siyang guidance, power and glory di ko ni makabot karon. And sa akong parents, sa akong mama ug papa nga naningkamot para makaskwela ko o makabot ko ni karon. Daghan kay salamat sa akong mga friends, sa akong mga relatives, sa akong igsuon. Salamat kayo sa tamo ang barangay council, sa mong kapitan, sa mga kagawad din sa moang barangay ug sa tanang mga tao nga nagsuporta sa kual, labi na sa amo ang school, sa moang dean nga grabe ka supportive, Dr. Jerry J. Canyo. To all the faculty and staff sa COC, daghan kayong salamat. Dili ko ni makabot karon kung dili tungod sa inyong mga brilliant minds, support and guidance. Daghan kayong salamat. Kanimo, Ma'am Jenny Rosa Linayon Minsidi,
daghang salamat sa imong gihatag nga inspirasyon nganhi kanamo. Ilabi na sa mga kabataan nga nagsugod pa lang sa pagkabot sa mga pangandoy sa kinabuhi. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asenso ni Muhigala, pag-asenso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasenso, sa malawang nga mitapang ka nga moasenso ang Pilipinas.